Mayong buntag kanatong tanan, mao kini ang pinakabagong update sa panahon diri sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province nga gi-issue karong buntag, Pebrero 22, 2024. Sa pagkakaron, padayon gihapon ang easterlies o mainiton nga hangin nga gikan sa Pasipiko nga makaapekto sa atong nasod. Ug tungod niini ang dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province diin makasinati og mapanganoron nga kalangitan inubanan sa pagkanat-kanat na pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod kini sa easterlies. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang mohiyop gikan sa silangan ngadto na sa amyanang silangan direksyon ang mupusalabi sa atong dapit og hapsay ngadto sa kasarangan ang mga balod sa kadagatan nga adunay sukod sa wave height nga 0.6 meter ngadto na sa 2.5 meter. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24 ngadto na sa 29.6 antas sentigrado. Ang dagat motaob karong gabii sa alas 9:33 nga adunay sukod nga 1.1 meter ug muhunas karong buntag sa alas 5:45 nga adunay sukod nga negative 0.2 meter. Og wala tay gale warning nga giisa diri sa Mindanao. Ang adlaw ning subang karong buntag sa alas 5:55 ug mosalop karong hapon sa alas 5:47. Mao katong latest update sa lakas sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.